Sa unang pagbasa naghimo si Solomon og templo. Katubanan kini sa giingon sa propeta o giingon sa Ginoo ngadto ni Hari David nga ayaw kog buhati og templo kay ang imong anak, imong usas imong mga anak maoy mo buhat niini alang kanako. Mao na si Solomon nakahimo gyud sa nindot nga templo ug didto nagibutang ang arka sa kasabutan, gipandungan sa pako sa mga kirubin. Bitan na usahay no nga naay mo ingon nato nga ayaw butangig ribulto ang lugar nga ampuanan. Kining unang templong gihimong Solomon nga gikahimutan sa Ginoo, nagikonsaran sa Ginoo, na may mga kirubin na pagi mga pako. So wa gina gidili ang ribulto basta makahatag og kabalaan sa presensya sa Ginoo. Pero ang resulta pag-abot na ni Kristo, dili na ang sentro sa presensya sa Ginoo ang templo ra or ang sinagoga or ang simbahan. Ang bag-o ng templo sa Ginoo nga mao na gyud angay natong papuy-an sa Ginoo, mao na gyud ang atong lawas. Muna nga gideklarar ni Kristo, gipahimug-atan pod ni sa mga apostoles, labi na gyud ni San Pablo nga kita ang atong lawas templo sa Espiritu Santo. Nya si Solomon naghimog nindot nga templo kay ang Ginoo basta kuan gani pasudlon gani natog templo, kinahanglan nindot gyud kay Ginoo gud na, di ba? Muna dinhi sa ato gahimo taning simbahan, sige gitag panindot ngano man Ginoo goy atong ibutang, gilingi ay mong tupad na kumusta man ang imong templo ron, nindot na ay mo-text na ko, Father, kanibang mag-live-in or kanang mag-same-sex union or nagkabit-kabit, pwede ra na mga lawat or dili? Sa may tubag? Pwede no? Ingon ko, dili. Basta dili pa niya hunongon ang iyang sala. Kay kanang sala kung ato nang i-maintain sa atong kinabuhi, ang sod sa atong kasing-kasing nga mao ang templo sa Ginoo o ang atong lawas ba, kung naay sala, labi na ng dagkong sala, kung mao nay naa diha, ang yawa mao'y nagpuyo diha sod nato, kay ang sala iya masyawa, so siya nagpuyo nya kay imo manggipangga ang sala, gipangga nimo ang tag-iya sa sala nga mao ang yawa. Nya kun mo kalawat ka, pasabot imo sang gisod ang Ginoo. Di man pwede sagulon ang Ginoo ug ang yawa. Kinsa ninyo dinhing asawaha nga mutupad og higda sa imong bana nga nagkigdog sa iyang kabit? Ganahan mo? Kanang pagpangabit yawanon man na ang pagpangasawa mao'y Diyos nun. Og di tingali buang ang asawa or bana, di gyud ka makighigda tipon sa imong gipakaslan nga naghigda sa kuyog sa iyang kabit. O kamong mga bana, ganahan mo mugakos-gakos sa imong asawa, diri dapit sa iyang tuo, niya ang iyang kabit nagakosan niya dapit sa iyang wa. Ganahan mo? Okay ra na ninyo? Di oy. Muna lisod kaayo sa gulon ang yawa ug ang Ginoo sulod nato. Muna dinhi sa sud sa atong simbahan, wa gi ribulto yawa dinhi. Gawas lang anang ribulto ni San Miguel Arcangel, pero ang yawa ana giduslak mo na niya sa espada. Pero ang nakaapan lang kay ang yawa na mas tiilan mo ay masigig hapyot sa mga tao inig ko inig anha nila ni
San Miguel Arcangel, labi nagdi kay sila kakita nga yawa din ang musinaw, ang agtang si yawa nga giduslak sa kaya anak mo dyan ka mo hikap sa kanang ubos sa tiilan sa kanini ang santo. San Miguel Arcangel, ang yawa, gahigda mo na adrip giana. Maoy masigig hapyod niya, idapuwas na bangal. Pero ang tumong ana, dili masadang ka ng naong si yawa mo'y gihapyod. Ang kuan man, ang presensya man ni San Miguel Arcangel. Kana ragyod mo, doon natay ribulto nga nainaong si yawa, so simbahan. Pero yawa, nagibuntog ni San Miguel Arcangel. Pero the rest, wag kitay gibutang nga yawanon nga mga ribulto. Nga naman, dili pwede sagulon ang yawa o ang Ginoo sulod sa usa ka templo. Nya kay ang atong lawas, templo man sa Espiritu Santo, dili unta nato sagulon ang yawa o ang Ginoo. Ngay kaduhang lingi sa imong tupad, ina wa magsagol diha nimo ang yawa o ang Ginoo. Wa magsagol o nagsagol? Oh, mao na. Sigig simbaw niya gapuyo-puyo di ay. Sigig kalawat o niya gasigi di ay og tipon-tipon anang isig ka babae o isig ka laki. Ang kuyaw sigig misa o niya sigig di ay tipon og ang madre. So pagka ngilad no, ana bang magmisa ka niya adto sa kas imong asawa-asawa, dog sa kadito, hungit sa kanang imong anak, kabulingit ra ba nya ang imong gihungit dito gikan sa kolekta simbahan. Kanang audi man ang ngilad tingali sa ubang nga mga nitugot ana, pero kanatong mga Katoliko importante kaayo ang kanang gitawag in quotation of virginity. Kani manggong virginity, duha na siya ka klase na gitawag og individual virginity, na sa gitawag og conjugal virginity. Si Santa Agida, mipili siya sa physical or individual virginity. Wa siya nagminyo o gipakamatya niya ang maong commitments ngadto sa Ginoo. Ang kamusang mga minyo, mahimo sad mong virgin, conjugal virginity, ang tawag ana, kung doon na mo'y kasal sa simbahan. Kung makasal na mo sa simbahan, ang inyong panagtipon, gitawag na naog holy union. So, conjugal virginity. Mangabit gani mo, mangabit na mo, naguba ang inyong virginity. Muna, mangumpisal na sad, mubiya sa kabit, o niya, mupuyo tipon sa imong gipakaslan aron maminti na pod nimo ang imong conjugal virginity. Pasabot, malimpyo ba ang templos Ginoo? Limpyuhan nato ang templos Ginoo. Sa dihang gisulong sila silang mga kaaway, napildi sila kausa ang mga Israelita, nya human ila na sang nabalik pagkuha ang templo. Ang mga pari naglinimpyuhay sa templo, ang tanan nga makadesecrate sa templo ilang gipawagtang niya, naghimo din silang mga offerings sa purification ng praning Solomon karon dinhi, gaihaw mga baka nga dili maihap aron paghatag og dungog sa templo. Nindot kayo i-restore nato from time to time ang kining atong pag kanini ang limpyo sa atong templo. Okay. Sunod nga lingi sa imong tupad, ang di mo lingi hugaw. Okay. Ingna sugod karon manglimpyo na ta. Ana, no? Ang uban kusog ay manglimpyos balay, kusog ay manglimpyos ilang naong ana. Pero ang tinuod nga limpyuhanan mao gyud ang sulod. Matud pa ni Hesus, ayaw kay mo panglimpyo anang naas gawas, unaha paglimpyo ang sulod kay malimpyo rasad ng gawas. Sama anang sigig simba nya himalikas kaayo. Unsa man na siya, limpyo o hugaw? Kusga. Very good, children. Kanang sigig simba, muliktor pa dire, choir pa usahay, unya kusog ayong mo marites. Unsa mo na, limpyo o dili?
limpyo o hugaw? Kanang panagsara mo simba pero pirmig yung mopalit og slat, unsa mo na, limpyo o hugaw? Kanang magsigig simba nya magsigig sag palit og slat, unsa mo na, limpyo o hugaw? Limpyo kaayo. Mao na tinuod nga kuan. Ang tinuod gyud nga limpyo kanang kamao gyud tang mobiya sa sala. Ing kadi man gyud na matutali mabiyaan ang sala pader. Yes, parehas sa imong balay bisag unsaon imong panglimpyo na agid na mahibiling hugaw. Pero ang imong pagpanglimpyo dalaygon kaayo kaysa imo na lang yung hugaw-hugawan ang imong balay. Di gina mahurot ang hugaw eh. Unsa pagkahurot ana nga 24/7 man ang magsigig. Anak tugpang mga abog na aginay gagmay, may na lang ang dagko kayong mga hugaw nga kanang makita gyud kaayo mawagtang sama anang magpuyo-puyo nya magpakasal na mo. Pag humagkasal mag-away mangyapon mo, naa mangyapon ang pamakak sa to pa hugaw-hugaw ra gyapon. Pero katong dako kayong hugaw nga mao ang pagpuyo-puyo, at least nakuha na ana ba sama anang nagkuan mo, nagdinumtanay, wa na mo'y tagdanay, o magpasayloay. Pag human ninyo pasayloay, nagtagad na mo, di man napasabot nga, wa na gyud mo'y sala. Na magi panahon nga masuko sa kagyapon, na panahon nga makapanglibak sa kaniya. Pero kadtong dumot nga wa na gitagdanay, nya managsuon ra ba mo, nawa na to siya. Ana ba? Anong mura lagi mo di malipay ang sadigin mo mukuha ng dakong sala kuha na mao na siya. Salamat kaayo ninyong nanguha og dagkong mga sala, labi na ning sala sa kadao nya namalit mo slat, no? Mga daw kay kwarta. Karon ang atong halin aning atong HGSN niabot na og 19,379. Nya naapay 5,621 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Humana na to og himo ang atong pista senior nang huwam lang tag kwarta sa lain atong mga pundo mo nang ato ning hotdog palit 5,000 na lang ni 600 ka slots. Nya naapatay 50 slot challenge na tag 5,000 pesos per challenge. Na nasa 143 ka challenge nga nadawat, no? Atong pakpakan ang namalit ni ini. Salamat kayo. Mao na siya'y mga tao nga mga tao nga limpyo ba? Nya kining tao nga limpyo manggihatagon. Mo na si Santa Agida hastang iyang lawas iyang gihatag ngadto sa Ginoo tungod limpyo manggod siya kasing-kasing. Matud pa diri sa atong tubag sa Salmo, Ginoo tungas ngadto sa dapit nga imong pahulayanan. Ang tinuod nga dapit diin ang Ginoo pwedeng mopuyo og makapahulay, mao ang kasing-kasing nga mahinulsulon, kasing-kasing nga mapaubsanon. Unya kun ang Ginoo makapahulay sa atong kasing-kasing, ikaw sad nga tag-iya ni anang maong kasing-kasing makasinati og tinuod nga pahulay kana bang inner peace, inner healing. Daghan kaayong mga masakiton nga nagsigig palit na tog slat. Nagani uban mo ingon, Father, stage 2 na kos cancer, stage 4 na kos cancer, palit yapong kog slat. Ngano man ang healing naa sa ilang kasing-kasing. Pero nasa'y physical healing nga mahitabo. Nasa'y ni text na ako, Father, sige kong palit ni mong slat. Giatake ang akong anak na ICU. Aw anak ba to? Igagaw. Nga na straight na, pasabot patay na. Dito sa ICU. Gibiyaan as mga doctors. Amurag anak, iyang anak. Nagampo siya sa Ginoo nga, Lord, ikaw ra manggitag iyas kinabuhi. Kung imong ihatag pagbalik ang kinabuhi sa kong anak, salamat.
Pero kung imo sa siyang hatagag kinabuhi nga magantos lang yapon, ayaw na lang sa tingali. After 20 minutes, naghuwat na lang kanus ahipuson, ni lihok og balik ang kasing-kasing. Ingon siya, nahibong ang mga doktor nga nung nilihok og balik, mo to ilang gitabang, o karon paspas kaayo ang iyang recovery niya, padong na gid siya manormal. Ingon siya, milagro ni Pader sa Ginoo nga akong gihimo. Muna niya nasa ko'y paliton nga slot nga healing joy of Santo Niño. Nako, ninduta nimo naka-experience man jud kag healing joy. Ana ba? No? Aka na mga ipakita sa nas Ginoo pero dili na pirmi. Pero og naa na, congratulations. Pero ang tumong ni ana aron malimpyo ang atong kasing-kasing nga makaingon ta ba kanindot gid ay kon ang Ginoo may mapuyo diri nato. Nothing is impossible with His power. Ug mao nay maghatag nato kalig-on og kalinaw sa kinabuhi. Manindog na ta.